kalma. Baby, kalma. Ako si Mayong ginaingon. Dako gyud ang akong pagmahay nga nabuhat ko ang pagluim nimo. Apan ang tanang panghitabo di naman mabalik ang tanan. Saon to man anak. Kung mao ni nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimo mahikalimtan. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Balipayon yung ko asawa taon nga naunli ko sa iyo sa bahay. Ipapaulim ko sa iyo taon ay tukar sa kong ganas 6 da probita. Dirahan ko rin ngayon ko asawa ron. Oo, ako cellphone mo ring taon sa akong bulsa. Ikaw ito tabi. Ang hulong ko sa pibi. Kasi nawag ako. Sige mo yan po rin. Uy, siya nawag. Hello? Hello, nanawag ko sa inyong trabahoan. Nakuno ka dito. Ikaw ba ni Bina? Kadang, unong na taon sa pagsamong taon ako dayo. Taon, Bida, may asawa na taon ko, Bin. Minyo naman ko. Di ba kayo na naman taka? Nga musugot ra ko nga himuon ko di mong kapit. Ay, sus. Bida, mura wag kag jibadayos taong style taon, oy. Ang uyang-uyaw, himuon lang kabit, puro Bida, oy. Huwag man lang tamo kita, ha? Kaya ni anak ko taon, dool sa amo taon. Gipahunong lang na ako taon, akong gimanihuan nga sakyanan, aron pagtubag ni mo. Sige, bye na. No. Di na ako may mong butian ako asawa. Di yun. Padayon kami. Gawasan siya sa banyo. Ay. Naligo mo rin ako asawa. Daya! Ay, Dong Mayong. Sa'yo lang ikaw naabot di ka sa trabaho. Oo, Dahlia. Nindot na nila. Kay timing kay nga bago kang ligo taon. Ha? Huwag ko magkatuloy sa andar sa imong motor lagi. Nga naabot ka, Dong. Di mo kusod sa banyo ko. Nag-shower ko. Nagtapis na ba kong tualya niya? Wala ba ko'y panty o bra? Gunahan ka mayo, Day. Gunahan? Gunahan na to. Diyan pagtungo ni morning ako, garden. Nagano mo kay sagbot. No, grabe yun, sad mo. Joke na. Tapos kwarto na. Kanina taon ko ito karan taon sa akong ganas sex day taon. Tanon sa kwarto na yun. Kikito tayo mo. Lami na kikaubing ka. Tanon na yun. Mao ba, bayong? Oh, bye. Naluya kasi yung pagtudyak si mo asawa? Marag siya man na yung randi. Oh, bye. Awa, ito na kuno na. Pila ito kraw na kuno himo taon. Ha? Basta kay, pag-abot na ako, bago mo siyang ligo, umot kayo, abirahan na yun. Sus, bay. Lami araw ng asawa ni mo eh. Patilaw ako eh. Mabluo. Ikaw ba? Hinilaw kay kakasawa. Sus, bay. Ayaw gina, budiin mo asawa ha? Kay katong bina noon. Iburi pa kini mo, lami sa to. Ay, porbida, ay sige sigot ng binay, na wag ra ba taon to ni taon siya? Ha? Gusto siya nga makigrelasyon ako, ha? Bahala ko nung himuon na ako siya kabit. Kawihan na. Bida. Ari pala siya maibog na ako. Di ko na ko siya balibaran. Sus, bay, ulan ang kusok ng sawa mo eh. Wapa nang mayang kananak. Nga suluman, gisumulan man taon kasi mo sawa taon. Ay, tagsara kayong maligo ba yun eh? Unya, yak-yak kayong dughan. Sa motor nga, doon ay batang gamay nga nagtutoy. Uy, kana ko sawa ba? Guto pa kay gyutot. Tinawa lagi ko, ano? Ay, binuang niya. O gabi ni mo ba ang ubos na ako asawa? Ay, di kay dako eh. Sakto ra kayo eh. Burog maipit pang imo do, ha? Wa pa ko nakaging mabdo sa usa. Sus, mo na nakaparat niya, bay. Kinahanglan yun nga, makaanak na ka, bay. Busa ko ako pa ikaw. Uya ba na asbina? Kaanak na. Baby kong. Ay, may punto ba ya sa nipik kong nyak? Ha? Ba't kaya matiguan ka nga wagi ang nyak eh? Nga sa ato patay, okay ra nga mga bit ko, ha?
Okay, kay gwapo ka ng tambagan nyo. Pangabit. Kung anak ang imong pangitaon, mas mayo nga mga bit ka. Nindot ka nyo. Pero kung okay lang imo nga matiguan kang way anak, ikaw po. Lain na. Ikaw na. Tiguang ka niya, way anak tayo. Mo ay matiman mo. Mao. Mo tay, ang tinuod tayo, no? Gusto sa kung kanang kabatong anak tao. Oh. Okay? Ay, kamanday niya. Anak yung gusto na ko makita. Kana. No, naman niya. Pues, oy. Pangabit. Pangawit yung mayo. Aron, makakita kag anak. Makaanak ka. Pariun ka sa una tayo, no? May magigabtambag. Ay, mo ni tambag mayo. Tay, mainit. Salamat kayo sa mainito, di mo tambag tay, ha? Indoy? Sige, Sige. buhaton ko na aron makanak ko. Day, unsa? Mo na'y nauna-una anak ko dong mayong. Pwede man ko makaanak. Managop na lang tag bata. Pangita taog bata nga ipasagop sa iya mga ginikanan dong. Oh, dali. Mo na'y maayot ang buhaton dong uy. Para kung matiguang ta, dunay mo agak nato kung di ta makalakaw og tarong tungod sa katiguangon. Oh, sige, kay bahala ni. Sige, magita tag bata nga gamay. Kanang bago upang na tao. Ang gusto na tong sagupon. Ipasagop sa iyang ginikanan. Bati na bay. Bati nang managop. Ha? Ako bay. Di ko ganahan nga mubuhi o mubudak ko sa bata. Kadili akong dugo eh. Mao ba? Si Bina. Siya may pamabdusi. O kung makaanak na mo, ay kuha ang bata o kamo magtiayon ang mupadak ko sa bata. Mao na. Pero, si Bina ka ba, no? Sugot ka taon siya nga. Mga buhaton, kaon kong bata, o kami sa liya may padakos bata. Samang ka eh. Unya na na-istorya si Bina ana. Una-una ang pagpaanak niya. So makabo ni buhata. Pero bay, sige. Karong hapon ni Koop na to, ha? Muadto ko sila. Ha? Kikita kong Bina. Kana. Hasgang huguta para bag anong babayhan na eh. May mo sa dahil dilawan. Wala gud. Kita ko na niya gud. Ay, sus, kita na ulit mo? Hugot kayo? Kita ra ba? Kita ra wa tilawi. Ikaw, karikuan, tilaw yung kasab. Biliban ko di mo. Pero, anak na akong kinahanglan taon, bay. Mo na, busa, kamu yaban ko na bayana. Kana. Doon lang ko sila, bay. Siya yung turon. Ako tawin ni anak sila, bay. Bahala na ni. Basta ang importante, di ko biyaan sa akong asawa. Salamat nga ikaw dyan ang niyang sa amo itong mayong. Ipay kay ko. Tutukan ka mayo, Bina. Tutukan ka. Nga nang gitutukan man ko niya maayo yung. Umat baya ko do. Bako ko. Wa pa ko makaihi. Bina, okay na ka. Magkiglasyon ka na ko. Nga doon ako yung asawa. Oo, uy. Bala nagmay asawa ka. Mahal man gyapon ta ka. Wow, ang pista na. Malakaw ta. Musik in tag hotel. Tara. Tara rin. Di na kinahanglan nga musik in tatahag layo. Nasaan ito? Anhira ta, uy. Ako ramang usa dinis bay. Mo ba? Ali, at ito sa akong kwarto na. Ali, dayon yun. Ayun. Nindutan kilaan si Magtang. Oh, syempre. Ang cute pa ning Magtang dani. Virgin pa ba ako? Virgin pa dani. Nagkakin ako kuya, pero wa pa ko mahilap eh. Pero ikaw, agay, kalami. Magtang bugil mo? Kapag yung Magtang ba ni? Ano pa di kas ang tango ko? Oh, kain ko nga nakasubos. Ano mo? Lamig naman kay ko. Magtang bugil na. Daog na. Be, kasubos eh. Sige daw. Ay, shit, mas lami. Mas lami. Mau ni brut siya di motor day. Sige daw. Ah! Nagkakilo ka na. Nagkakilo ka na. Tama na. Dito no. Bursang mukurog no. Eh, huwag mo akong break be. Sige. Ha?
Ha? Kita ka? Oh, Wala. sana. Sana. Patrayad ako gunit. Ah, Mura ka nagputaw, oy. Animala, good ani. sige. Pwede ning ihampak. Ako, kay bawa mo kung niagi kag bisbol, no? Oo. Kaya mo ka sa una. Oo. Namay kay bula diha. Sige, i-strike na ko, di ba? Pakong na ko. Sige, Ihampak ka, iduot na diri. Ayo, Oh, ihampak. lagi. Sige, agi-agad ko di ba? Sana. Sana. Oy. Iduot lang tanin, kung niyapak. Oh, sige. Iduot. Agay. Pangagusa. Pangagum. Papangaguti ka para di mo ba't Anak ito yung. sakit. Sakit, anak yung. Paspasi, be. Paspasi, dayon. Paspasi, ay, kay sakit, ay. Kung hila-hila yun. Gusto nga ito na yung isilaw na yun. Ha? Tinuod ka eh? Mabdul ka sa itong anak? Oh, lagi. Magtuko na ning buwan sa... Magtulog siguro na, di ko magtuko. Mura man nagtuko, good. Aw, tiki, di ay. Di ba? Tulo na kabuan ning bata nga nasa kuntihan. Di ba? Purbida, salamat kay day. Kami sa liya day, huwag kita ko ni kabatong anak. Salamat yun kay naanag yun kay anak ni mo. Pero kini ako ikasulti ni mo yung... Usapan. Kung nataw na kining atong anak. Buwagi mo asawa, kita magtipo na. Bilang. Buwagi siya yung. Kay kung dili ni mo siya buwagan. Sige ka, di po na ako ipakita ni mong bata. Day. Busa, akong tambag ni mo no. Nga karon pa lang, buwagi ang imong asawa. Nga dili makahatag ni mo og anak. Buwagi siya sa labing madali. O kita yung kitang magtipon hangtod nga mga anak ko sa imong anak. Nga nias akong sabakan. Buwag is aliyahan. Davina! It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Human ko masayon nga mabdo si Bina. Niya gusto taon niya nga pabuagan taon na akong asawa. Aron di niya ipalayong bata. Misugot lang taon ko. Sugot ko nga. Ipabuagan akong asawa. May biyagi ko sa mo. Milayas ko. Huwag kong pakita sa akong asawa. Mga katong kasama ang kaagi ni Mayong. Dinining tulumanon. What's the style? Wa na pakita sa asawa in style.